Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahilan. Okay, so sa karon, bagong programa maguni si Dr. sa Kanginan kay nga no, mga anak na ni Dr. Kagapi, duwami kabuk diri. Ako si Edward Kagapi Jr. o ako ang igsoon diri si Rajiv Kagapi. So kami mga doktor ming duha ka buok. Tapos ang anak ni Dr. Kagapi upat mi tanan ka doktor. Tulo ka doktor na medical doctor. Unya isa ka doktor na professor sa Ateneo, which is dili siya doktor na medicine. Kuan siya kanang business accountancy. Karon sa doktor sa Kanginan, naay number diri kung gusto niyo mag-text or call kay live ta karon every Wednesday na may mag-live karon sugod og alas 8 hantod sa alas 9. So ang number namo kuha mo papel o ballpen 0966 400 5595. Sabon ako ha. Ang iyang number kay 0966 400 5595. Unya ang iyang telephone number 296-0382. Sabon ako ha. Ang iyang telephone number kay 296-0382. Mo nang number sa DXUM 819 Doktor sa Kahanginan. Palihog lang na kung manawag mo, medyo i-limit lang ninyo inyong storya. Dili ta moabot og 19 kupong-kupong ha. Kay medyo na-limitado lang niya itong oras in taon. So, sa karon man good, daghan kayo matingala sa inyo nga no, wala na si Dr. Senior diri sa Doktor sa Kahanginan. Well, sa karon man good, naabta na siya sa katiguangan. Ang panahon man good karon kay baliktad na. Ang anak na ang mustorya, ang amahan na maminaw sa kapanahon karon. So, time na namo na mustorya, siya pod maminaw. Murag baliktad tong una ba. Anyway, unsa man si Dr. Kagapi Jr. Ako si Dr. Kagapi Jr. Kapangalan din ako akong papa. Ako ang nag-edit sa iyang YouTube. Kung nag-ato mo sa iyang YouTube, mag-search lang mo Dr. Kagapi. Muna siya ang gatong programa niya na ibutang niya sa mga YouTube. Tapos na mga pangutana dito. Ako nang nagatubag ana. Dati pa nagatubag. Pero ihang pangalan na yung ginagamit. Unsa ang ako ang specialty? Akong specialty kay surgery gyapon. Parehami specialista. So, murag pareha gyapon kay itong una pa, nagasabay-sabay giniana, misking mag-opera mi, na ako'y input ato kay sabay magin mi. Hantod sa panahon na ako na lang nag-opera, unya siya, nagalikod-lingkod na sa daplin, sige na lang yaw-yaw, or sige na lang chika-chika sa mga nurses dito. So, medyo kung ginanin na ginatudluan, ko sa kong papa. So akong kauban diri karon, akong igsoon na si Rajiv. Rajiv ang pangalan. May buntag mga igala. So ako ang ikatulong anak ni Dr. Kagapi. Di pa ko matawag ninyo na specialista, bali akong igsoon, akong kuya mo silang mga MD, medical doctor. Ako kay HD pa ko. Pasabot hapit na ma-doktor. So padulungay ko dito, mayo pod na first time ko na istorya sa inyo pasensyahay gamay na burag usay ni mananap na makaistorya kay mahilo mi kadali, pero pasalamat gyapon mi nagapaminaw mo sa ako ang papa o karon sa mo ang tamang padayon mo. So again, unsa man ako ang labot diri sa ilaha. So ako bali magulang lang ko ninyo gamay kay ako nang eskwela ko pagka doktor, pero ako kay lisensya. Padulong may pagay ko mo na HD ko kay hapit pa man doktor. So ako ang insights na mahatag sa ilaha kay burag tungod magulang lang ko sa inyo ha. So common po na tong knowledge sa unsang sakit sa tiyan, mga ingon nana. Pero akong igsoon ang kauban ko karon mo jud siya ang espesyalista. So salamat Rad sa imong input. Bali kung isipon nimo, siya tong inyong murag bridge kay namo kay uban doktor na di nakabalo mo explain ba
sa kataas na sa anong amuang experience, murag makalimot namin na ang among kastorya di ay dili na medically oriented. Pasabot dili sila kasabot sa mga words na common sa among mga doktor, mga nang nadya si Rajiv. Pero ay kabalaka kay kulang na lang siya mga 1 year doktor na pud na. So makalimot na pud na sa saya mga kastorya niyang mga dili doktor. So ang pangutana ninyo karon is ngano nag-take over man mi karon kay si Daddy sa kadugayan na niya gusto na niya mag-retire. So gusto niya mag-relax. Tapos sa karon man god medyo dili gid siya kayo nagagawa sa balay or nagabakasyon lang siya dito sa among resort kunuhay. So at least kami nang naga-take over sa yang legacy kung giingon man niya legacy. So sa among kuan karon kay nami mga tips sa mga katigulangan kung unsang buhaton labaw nag sa mga ages 60 and above. Consider tigulang naman siguro na 60 and above. So kung namoy mga pangutana text na mo karon kay live ta every Wednesday ang live 8 to 9 AM. So sa karon sugura na mo kung number 1 Raj, na ba kayo mga pautana sa kuha kung unsa imong mga usual pautana? Sige, mong sa katigulangan, kano sa budget ang atong butang nato na makasuti na tigulang juta. Kung ato bang gibati kay sakit na atong tuhod, di pa tayo makasuti na tigulang nata. So ako ang atong pangutana jud na basic jud. Kano sa nimo masulti na tigulang na jud ka kana siya. Bali, depende man na sa imo kung pagtingdog nimo sa katri, gikan katri, sakit na yung likod, hindi na nimo tigulang magiday ka. Pati na imong mga tuhod nimo sakit-sakit na, nim saka kagagdanan, may tigulang na ka. Pero dili without joke lang to. Usually ang old age yun is 60 and above, senior age na lang ginaingunahan nila. Sige kay pagsugod pa jud ana makapati man jud ang kinakit sa tugtuhod mga ingunana. So unsa ang ma-advise nimo yan na kanang pwede nato sugdan bago ta moadto sa doktor unsa atong pwede pa-check up sa mga laboratorio unsa ba o unsa imong maabiso bago maadto sa doktor unsa mga pangutana. So may na po tanang Reg, actually ang problema ng sa to kay moderate tag laboratory which is mali na siya. Kay ngano ang laboratory manggod dili na siya necessary na kumpleto nimo tanang laboratory murakad ka nang likahon ba. Ang kuan nga ba dapat moadto sa kauna sa imong doktor. Tapos kanang doktor nimo diyan na siya mo recommend og laboratory. Kay number 1, gasto-gasto lang ka kung dili sa kailangan ng laboratory. Number 2, basig mali po to yung laboratory na gi-request mo tong pabalik ko nung gyapon ka sa imong doktor na ay balik dito ngani gawa sa saya na ka sa imong oras. Tapos number 3, pwede man gud na masway ang doktor, masway baka na madala siya sa laboratory na wala pa niya gikuha ang imong history pasabot ana. For example, ni tanaw siya sa laboratory na negative ang ultrasound. Kaya nagpa-ultrasound naman kadayon, wala pa kagitanaw sa doktor. Unya, negative ang ultrasound. Unya, sakit imong tiyan, sakit sa tiyan imong reklamo sa doktor. Karon, pag-adto sa doktor, tanaw niya na, way tanaw-tanaw sa imong, eksaminon niya imong tiyan, wala siya na-examine sa imong tiyan, kaya nagdala man kag ultrasound, wala siya kabalo na appendicitis dito, unya ang ultrasound, kabalo pa mo na 89% accurate lang ng ultrasound. So, siya mali ang mali ang katong ultrasound, wala niya nabasa ba? Dili mali actually. Tao man gyapon nagbasa na kung Ginoo pa na nagbasa na 100% na siya sure. Pero sa tanaw na mo sa among studies as a surgeon, 89% lang ng ultrasound. So pwede na siya mamali. So karon, niadto ka dala kag ultrasound. Negative ang nakabutang dito. Unya, pagitanaw sa doktor na wala examine sa imong tiyan. Unya, appendicitis dito.
Eh di nibuto na to yung appendicitis, itagaan na kag pain reliever, niulit ka. Nibuto ang appendicitis, edi mas mali, mas dako ang operasyon. So, mao na siya ang kuan po no. Ang atuang dapat i-realize na si Manong ug si Manang Gaspikas Balay musulti sa imo payabiyay sa kadaan, pas kuha sa kagkuan, bago ka mato sa doktor, or kaisawan lang. So, dili gyud na siya mao kay tungod gisulti ni sa akong kuya na mas way ang atuang doktor. Imbes na pag ato nimo dito sa doktor, full physical iyang i-assess sa imo sa imong gibati, na ba kay gibati diri, sakit ba imong tiyan, lain ba imong pag-ihi, imong utot, humot ba, imbes na baho. So, kana siya ang importante na dapat pagsugod, doktor sa una mo assess sa imo ha. Alright, murag karon ako duga na first time ako daw nahumot ang utot. Nadugay na akong ka-doktor. Di ba? Di mali. Di dyan mao. Basig lahing na gid na. So sa katigulangon, ang number 1 gini mong buhaton is yearly gina siya ang general check-up. So diya naka moadto sa doktor na mag-request ka sa iya kung unsa bang mga kailangan laboratorio para kailangan og general check-up. Ang kuan lang ana kung natay mga sakit pareha ng mga high blood, diabetes, kana siya ang pinaka-normal gina is every 3 months gina siya. Okay, monitor man na sa doktor. Labaw na ka ng mga sakit na endocrine ang problema. Unsa pasabutan ng endocrine kana mga thyroid, kana mga diabetes, gikan mo na sila sa problem sa pancreas. So mga endocrine ang tawag na. So nanasag ko sa mga medical term na sa drugs. So kana siya kanang thyroid man siya. So tigay mo toxic kanang nakoy goiter. Dili na sa diretso goiter. Imo na siyang thyroid ilang pasabot ana. So atong isulti na diabetes, sugar, or unsa ba dira ninyo ang terms. So kana siya ang tuwang kuan kanang sulti niyo na kanang dili kayo mapapansin niyo grabeng ihi imo nana. So endocrine pasabot hormones na siya sa taong lawas. So nalang ko i-kuan sa inyo kung bago lang mo ni join sa atong radyo. Dili na ni si Dr. Kagapi Senior ang istorya. Ang mga anak ni niya, Dr. Kagapi Junior, o ang anak na si Rajiv Kagapi. Kami, duha mi ka doktor ha. So basig matingala mong lahig naman yung duha naman ka nagstorya. Murag nagstorya sa iyong sarili. Murag naunsa lang si Dr. Kagapi. So next na to ang pangutana ni kay ang kuan, exercise. So unsa ya imong marekomendar sa exercise labi na sa mga tong mga katigulangon, mga amahan o ginahan? So sa mga katigulangon, ang pinaka-best yun ng exercise is low impact exercise. Basta pasabutan ng low impact. Mao na siya ang kanang dili kay siya strenuous activity. Ang pasabot dili kayo kusog sa lawas. So lang strenuous sa Bisaya rin. Kanang kuan, murag grabing pag aswat ba, sobraan ra kanang nasobraan o kanang kana siya. Mo na siya May pinatingog. strenuous activity. So sa ano mo gatingan na, pasensyahe lang mi gamay kay medyo Davao mi ginako. Dili mi Cebuano mo Bisaya, so practice pa mi Bisaya, so adjust pa gamay. Anyway, balik na sa exercise. Dili gid siya kanang iya nakabugat na exercise. In other words, pasabot ana kung mag-jogging man ka, ang pinaka-gamay na impact na ikanang sa treadmill kay nga nam na siya yung plastic or rubber na pagtamak sa tigulang, dili mo igo sa iyang mga joints. Kung sa Bisaya pa, joints. So, kana siya mga low impact exercise. So, kung pwede, walking lang sa kung tigulang gyud kayo. Kung kaya-kaya ka may jogging, low impact ang exercise. So kana pasabot na jogging yan no kanang jog na dili walay ging, nag-jogging jud kanang medyo naay kapaspason gamay ba, dili kay mas dagan pang lakaw kaysa sa kuan storya. Mao gyud ang abutan na storya niya. Paabot din sa unahan, mukhaon og kanang mga lamig na pagkaon, so useless ang jogging. So ato ta sa nutrition. So kasi yes.
Okay, so sa nutrition, ang ano kita na is ang kuan kita na is moderation ginatanan. In moderation, pasabutan na dili less o dili pud siya more. Kay ngano man, naman ko yung uban na doktor kung sa lang na ginamaw bawal-bawalan mo gud yung mga pasyente gud. Naman ko siya yung mga kailangan pud nato na narito sa mga, for example, bawal ang karne. Kay katulad ito, saka ang mga high blood, saka ang diabetes. Pero usahay mong good, sa kapawalan nimo, malimit nimo ang protein na makuha sa tigulang. Kung saan man ang protein? Mo na siyang component sa mga ano nato, sa mga pagkaon, labaw na dito sa mga meat products o sa mga beans products, which is kana siyang component na mag-build sa tuwang lawas. Mura siya kanang kung sa ano pa ba, hollow block. Mura siyang hollow block. So kung bawal-bawalan na nimong hollow block, hindi hinay kay mo ang foundation, di ba? Ay pa, klaro na nako ha na katong pasabot meat ha dili kanang unod ba, dili nang taba niya kanang unod. Lain tong taba, lain po tong unod kay di ba atong mga paborito diya ang bulalo atong adobo. Oh, meat man daw ni daw, nay karne gamay pero mas daghan taba. So, kasi ang kwan nila na is in moderation lang gid siya. So, asa man in moderation sa? So, ang pasabot in moderation, hinay-hinay lang. Tanan na sobra makadaot. Masubraan kag kaog karne, makadaot. Makasobraan kag kaog inom og coke, makadaot. So, hinay-hinay lang ang pasabot sa in moderation. Oh, tapos nakoy ko na kay usahay mo good morning, isa ka problema sa doktor, di ka balo mo explain ba. For example, sige na kog storya og in moderation. Sige nagtango-tango akong pasyente. Niya pagawas na dito sa akong clinic, maana din siya sa secretary. Unsa itong giyon ni doktor o kasabot? So, mo tong katawanan ko na istorya na katong naibala na ako na gibawalan ng pasyente mo kaog baboy. Nya Dok, pwede ko mukaog seafoods? Oh, pwede man, hina-hina, ragyapon. So, pag uli niya dito, gipatuon niya glangoy yung baboy. Para seafoods. So, sa karon, naay mga abot sa next ano na to is vitamins. Vitamins, importante. Unsa ning vitamins? Mo na siya mga katong mga ABCD na makita niyo sa TV. Kanang ginay nila na, for example, mention na lang kog tambal diri para maka-concrete ba. Pero wala mi na ano niya, wala mi sponsoran ani. wala jud sa kape. Wala. So, kani for example ni Centrum complete to A to Z daw ginayon niya. So unsa man ni sila? Mao ni silang mga kung putay na hollow block, sila ang semento isulod sa hollow block para mo kusog-kusog gamay atong lawas ba. So kana sila pwede man gud sila makuha sa pagkaon. For example, kanang vitamin C. Kuha man ninyo sa prutas. Kung sobrahan po na ninyo, like nag-take po kag mga mangga, sobrahan na ikaon mo mangga. Nya nag-take pag mo vitamin C na tablets. Useless lang na siya kay ihi lang na nimo ba. Ang imong 9 pesos a day, kay 9 pesos a day mo daw ng sentrum. Murag ihi lang nimong 9 pesos a day. So mo nang pasabutan ng in moderation. Tagaan lang nimong sarili o kanang mga vitamins kung kailangan lang siya. Ang problema man gud nato kanang mo storya na ta diri kanang mga herbal Kanang herbal jud ay sige, ano na lang yan. I-explain na lang na ngano man jud ng herbal. So, ang kaning herbal man gud na nakatanaw ninyo ng box anang herbal na sila to no approved therapeutic claim. Unsa man ang pasabot ana? Pasabot ana mandar na sila sa gobyerno na ibutang na sa box. Kaya nga kung dili na nila ibutang sa box, pwede man na sila kasuhan. Unsa pasabot anang no approved therapeutic claim kung sa Bisaya? Walay Dili baka tambal. Dili bali wala pa yung approved, di pa approved na makatambal og sakit. wala rin prueba na makatambal siya ba? Wala yung research. Okay nga siya.
Kay kani mga normal na tambal na to sa parmasya na walay no approved therapeutic claim nakabutang gid ana. I-research na siya not less than 10 years na sobra-sobra pa 10 years nga na sa tao. Ang uban ganyan, ongoing pa. Napay ongoing, pareha ng COVID vaccine. Ongoing pa na siya. Ongoing pa na siya. Pero ambot nga lang no approved therapeutic claim wala man kabutang. Pero anyway, kaning sa herbal medicine na nakabutang ana kay ngano wala pa magbina siya na gitestingan og tarong. So pwede po na siya na makakos og mga other sakit. Wala pa ta kabalo. So napud siya time na pwede po siya makaayo kay ngano katong mga for example kaning aspirin. Gikan man na siya sa kahoy in taon kanang aspirin. Kung tama ko sa akong memory, willow tree na siya gikan. Gikuha na siya sa bark sa willow tree. Tapos nakapansin nila na nga maka-lockdown, marinig dugo de. So, tama ba itong willow tree? Basta nato kahoy to siya. Gikan to sa kahoy. Ang part na pasabot ni Aya is kanang kuan, kanang lawas sa kahoy ha. Bark, dili bark sa iro. Dili bark sa iro. Bark. Anyway. Bark na sa kahoy. So, kanan siya, gikan na siya sa willow tree. Bali, nakita nila na tising-tisingan nila tapos nakita nila na maka-lockdown, marinig dugo de, makakuha ng para dili mo kuha ng platelet. So, mo to siyang rason nga katulad ng herbal, wala pa ta kabalo na pwede po siya makaayo, wala po ta kabalo na pwede po siya makapusok sakit. Mo nang dili siya angay na kana lang imong i-depend. Mo to siyang akong gusto ipaabot sa inyo. So kato man jud yan no ang isa pud sa components po dani ba kasi bali sa tuang komunidad ba na tanaw nila na kanang mabot naman dito sa pangutana ang maintenance meds. So ang ilahat yung ginabati ani na ako nagadunggan na kay naka-appeal man jud ko community diri sa Marilog District Hospital. Ang ako alang pangutana jud ani kay ngano mo kung wala na daw bation, undangon ang maintenance. Mo jud ang always na akong pangutana ana ba. Tama, encourage. Daghan kay ko sa pasyente, sa clinic na pasyente, mo ato sila. Mutana ko kay akong papa mo na dati lang doktor. Antod karon, akong papa gyapon, makita na ko sa iyang card dito na nakabutang ilang pangalan. By the way, among clinic day nasa Igor Multitest with 21. 8 to 12 AM na siya nag-operate. Anyway, kaning pagkita na ko sa card sa kong papa na ay maintenance meds. Sunod, pagtanaw na ko sa iya karon kay taas kay ang BP. Kung mutana kong, nay, nagainog yabong ka ning hinatag sa kong papa. Ay, dok, dugay nung ako na wala ginainom. Kung nga naman, kay, abi na ako, dok, pag mo normal na ako ang BP, o kung putay, diabetes, or basta iya, BP man to, muundang na ko inom. Sana, anak ko sa iya na, ay, dili na maumam. Mao ganing maintenance meds na siya. Pasabot ana, i-maintain ginanimo siya, misking normal ang imuhang BP o imong sakit. Magibate, normal. Imong wala kay kuan ba? Simptomas balik. Simptomas sa high blood unsa man kung kay numdum ta. Sakit atong tangkugo, labad atong ulo, nya usahay, dali kita sa puton. So, mao na siya mga simptomas nya. Feeling nila kanang wala na. Pwede na siguro undangan. Mao ginang problema na kay gano the moment na muundang ka na. For example, kaning BP. Mo shoot up man gud na siya. Pag shoot up ng BP nimo sa imong blood pressure ba, mo shoot up na siya. Dito na mong gawas ang mga stroke. Kay malapay man ang mga plaques. Wala nang mga gibate ng hiwi na itong nadagway, ang mga dila ng lugwa na, wala na siya. Ang kiwi ng manong. Hindi Siya. na kalakaw. Kaya sige, break sa tawag, commercial break. May buntag, gusto na ko i-remind sa inyo na nagstorya karon. Anak na ni Dr. Kagape, ako si Edward Kagape Jr. Kung akong ikaw man ako karon, akong igsoon na si Rajiv Kagape.
So kaming duha, mga doktor mi na i-training ni Daddy. Ako kay surgeon ko, si Rajit kay hapit na maging doktor. 1 year na lang. Pero kami tanan sa mga iso na mo, doktor mi tanan. So katong magulang nakasulod sa programa kay 30 pa man, sayo pa ba? Nag-discuss mi kung unsa tong buhaton sa mga katigulangon, which is 60 pataas. Muna siya ang katigulangon na definition by definition. So, sa among topic na to, niabot na mi diri sa maintenance medication. Kung unsa nang maintenance. Sabon lang nako, ang maintenance pasabutan na di na nimo undangon. Sige lang kag inuman na hantod sa hantod. Kay ngano, wala mong kaayuhan na ng high blood. So tinuod lang. Kuan gyud na nato, nature nato na sa magtigulang na ta. Masaka gyud ang imong BP. Depende po na sa imong genetics, pero genetics sa imong inheritance. Inheritance bali kung sa genetics bang good sa kuang mga pagbasa kay mo na siya imong building blocks gikan na siya sa inyong inahan amahan. So parte sa imong inahan, parte sa imong amahan. Apil na po dira ilang masakit mo na pwede ra po siya matawag na inheritance. Pero ang word yun na is inherited, ha? Dili na sa inheritance. Inheritance is kanang mga mga balay na yuta. Pagkamatay sa inyong parents mo na siyang gihatag sa inyo. Inheritance. Inherited ng kanang mga sakit gi-inherit sa gikan sa genes sa ginikan. So, next. So, ang sunod unsa man niya padayon katong imong kuan? Padayon. Sa katong balik maintenance medication na giundang pagpuli sa supplement na herbal. So, ato ganina pag-discuss sa ni Aya na ang giundangan ang maintenance medication gipuli ang supplement. So katuya padayon ta sa atong topic. So kanang nga na manggod, giingon ako sa inyo kanang herbal. No approved therapeutic claims na siya. So pasabutan na pwede na siya makaayo, pwede pud kaayo na dili. So dili na nimo mao na siya ang pulihan ng imong maintenance meds na proven na gito siya na makaayo, pulihan nimo herbal. Dako kay mali na siya. E nga no, pwede man pud kaning herbal mas mukaadungag siya og lain sakit. Labaw na kung daghan na kay kaginainom na tambal, daot yun imong kidney og imong liver. Kay nga no, nag-additional pa man siya butang dito sa mga katambalan nimong tambal pa lang busog na. Sa kadaghan na imong giinom na tambal. Sa ato pa para na nimo gikuan ang imong atay ug imong kidney gipa round 3 na nimo kay Pacquiao gibunog ng taman. So ang kuan next ako ma-advise sa mga old age kung kano sa magpainit. Okay, so kani nga ni na dapat ang pinakagwapo na time sa according to research is kanang early morning hangtod sa alas 10. Mao na sa pinakagwapo na time. Medyo init-init na gamay, pero makakuha na siya vitamin D. Kaya ang vitamin D, ikan man sa sunlight, kay ikuha na niya imong skin, mao na siyang mag-reason na maghimotag vitamin D. So, dili po nato pasubraan ng sunlight, kay number 1, kay naguba naman na to ang ozone layer na ginaingon. Kung nakadug na mo na term ozone layer, protection na sa sun sa mga harmful rays sa sun na naguba na sa earth mo tong ni makadiretso na tong mga UV rays na harmful sa atong lawas mo na maka-cause of cancer. Kung dili mo mag sunblock, dako kay chance na ma-cancer mo kung sige mo painit. Labaw na kanang namo sa beach. Ana jud besides pud sa beach yan no kay kanang napoy uban ba na nilaging maningkamot dahil kaputi bisa unsa na nang ibutang sa dagway buranag kanang gisagpaog kanang kuan kay pula-pula na sa kainit. Kanang mga wala pa man ginasay mga proven actually. Pero ginagamit na sa mga tao labaw na kanang gluta. Kanang piling-piling pud, piling-piling. Piling. Kanang piling-piling man gud.
Dako kayong chance na matanggal ang protection niya sa sun ba. Itanggal mo niya tong outer layer sa skin na medyo baga-baga na. Mura nagsabak ka. Kapag Kunat-kunat na gamay. So, katupod siya, sa kuang pagkabalupod, ay dani siya kuan, dugang na po ko sa informasyon, na duha ka klaseng UV rays. Mo na siya to ang bati makita ang type B. Mo na siya ang kanang makita nito milikayan kay ng mga putio na to na mga dalagita dira, mga kanang nilikayan man ang mga UVB. Pero ang UVA, bisag nagbisang saan mong likay-likay dira o kanang payong-payong nimo, nagi na siya dira ang UVA. Maka-affect gyapon na siya sa atong panit. pero di na tumabot niya Reds. Muna niabot naman tag-eskwelahan na. Ay, di UVA, ka muskilahan ko. So, ayun sa So, basta ang importante, dili lang pasubrahan ng init. Wala mong gusto ipaabot sa inyo. Tama. So, next is, kanusa man ang dapat na sleep sa katigulangon. Ang gwapo gina sleep, ang ginaingon nila is 6 hours of sleep gina siya, 6 hours. Tapos, kanang katulog na siya, dapat diretso-diretso. O, dili po siya, kanang interrupted sleep. Kay naman yung mga layers sa sleep, ginayon nila. Kanang pinaka-deepest layers gina, kanang REM sleep. Kung nakadug na mo na, kung wala mo kadug, okay lang sad. Pero kanang pasabot ana, naay layers of sleep kay na may tao na dali lang kayo mamaton. Kana siya, usahay mo gudana, dili na siya gwapo ang iyang sleep. Labaw na kanang iyang tulog ba sleep. Labaw na kanang nakainom. Kanang nakainom, tingala kag ngano grabe ang tulog. Pero pag mata, murag kapoy mangyapong kayo. Nga naman ko ng epekto ng alcohol, dili gwapo ang sleep, dili siya moabot sa pinaka-deepest layer of sleep. Muna siyang matingala mga tao na katong mga alcoholics especially, pampatulog lagi daw na nila. Pero wala sila kabalo na isa lang siya nag-contribute sa pangit na sleep. Mabaw ra kay na iyang sleep. Medyo diligid maayo na sleep. Actually, mas kung 6 hours man siya natulog na nga to, murag mo katidad lang sa mga 2 hours. Nga na kamabaw. Pero nayo ba na katigulangon na matulog sa afternoon, bali, i-total lang nimo imong sleep. For example, matingala kag 4 hours na imong sleep sa gabi. Pero matulog man pug kag hapon. Also, i-plus lang nimo mo na siyang total number of sleep sa lawas. So, kato, di ba? Gikan sa pagka-baby, akong pakibalan na pagka-baby, siya man dyan ang katulog. Sa tunga-tunga, sa itong mga pagka-edad, kay mabot ng 8 ka oras ang atong tulog. Ako pangunta na ya kay Kuan. Kung matulog ang tigulang, pila jud ka oras ang hustong tulog? Mo to akong giingon na 6 hours of sleep. 6 days. Sorry, 6 days. So, kato 6 hours of sleep, no, pure sleep, tarong sleep, REM, rapid eye movement. So, mo to siya yung kasabot na REM, rapid eye movement. So, ang rapid eye movement yan. Bali, wala siyang pinaka-deepest layer of sleep. Di na ko mo explain na kay medyo lalong na kayo na siya. Pero ang importante is, tanggalon na ninyo tanan mga TV sa kwarto, number 1. Kay mawala siyang maka-disrupt sa sleep. Kay matingala mo sa imong tanaw TV, mabot naman mo 1 o'clock inoon, makalimot mo. Kay naman na siya ay radiation or blue light na ginaingon. Kana siyang isa ka number 1 makakuan sa sleep, sa tulog. Number 2 na makakuan sa tulog kanang cellphone ninyo. Kanang nagkasiga na blue, kanang ining standby. Kana basta anything na blue light, pangit yun sa inyong tulog. Labaw makuha ninyo na kada matulog mo, na andan ninyo na mag-cellphone mo, makadawat yun na siya tulog. And ang problema magud sa kulang sa tulog, number 1, is ang maka-epekto na sa kasing-kasing or sa heart.
kung sa ano pa. Dauto na niya, antod sa kadantod na nakay problema sa kasing-kasing. Mao na mong balan sa among pag-eskwela dito sa medicine. So,